Hamid Santol di alang taon kumaga. Manaog na kuno jadi tiguro ka na og. Ngapay? Ano pud mig? Unsa nga ba sa inyo? Unsa nga na? Unsa nga nga? Kape si mata. Ay hinubak pa. Na yellow. Abo, may pangkuan. Ay raman lagi mo kuan. Yellow na. Payas. Santol na ay si kakao na ay matag butong na di ay pagkuha ang parang ito na santol tamis kaayo aslom agi jang pagka agili sa tamin ano pa ba pagkita dere hey go get ko ba o sayote re aslom sila aslom ng santula diha. Ayun nakuha kayo. Og yelo nakuha. See? Wajes. Ay man ka? Nagunsa ka? Nagunsa ka? Sarap. Tamis ka ba? Tamis mo? Kamagmahay. Nagunsa ka, Jess? Mag-iya sa ni mo. Dekuan. Santol. Dungkot? Sure, oy. Hindi ka taga-bukid, kaya di mo kaon? Oh, yan siya pa, oh. Kukog istan.
kay nagbalik